Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, adlaw karon nga Huwebes, Disyembre 8, 2022. Salamat tarandan. Ako ihatod kaninyo kini mga balita nga naipon sa CCTN Channel 27 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Among ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug nasyonal ug bukod-lusab kami ug pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Pag-iskut-iskut kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon ninyo mga text messages kay palangat nga tulumanon ang weather report musunod karong taud-taud. Ako si Manny de los Santos Trabacal ug sama sa nandan kabarato nga itong partner Batag Buntag Konsehal Baluano Inocando Tabar. Cons, may butag. Maayong buntag, may butag sa viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Atong unahon pagpadangat ang ato ang front pages apan sa dili pa di ay ato sang unahon pagdawat ang atong weather update. Ikis pag-asa maktan Sir Jomar Clarino. Good morning. Yes, good morning sa tanan o sa aton tanan tigpaminaw kinitong latest weather update karong adlaw. Ang low pressure area natong gi-monitor na apa sa gawas natong PR na igilay una 1,265 kilometers silangan sa may Mindanao. Expected nato karong adlaw makasulod kini sa atong Philippine Area of Responsibility o kining trough extension or hinungaw ng low pressure area nakaapekto na sa eastern sections ng Visayas kasama na Mindanao. Atong weather conditions sa Visayas lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinati na medyo mapanganoron nito na sa madag-o mo na kalangitan, ug na mga pag-uwan ug kini mga thunderstorms. Magdala kini usahay kusog na mga pag-ulan na posible ang flash floods or landslides ilabi na sa mga vulnerable areas. Padayon ta mag-monitor sa latest update kining low pressure area sa atong mga thunderstorm ug rainfall advisories kasama na ang color-coded na heavy rainfall warnings. Hining ito na sa kasarangan na hangin masinati sa Visayas ug ang kadagatan malinawon ito na sa kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa Cebu 26 to 30 degrees Celsius, adlaw mosalop alas 5:22 sa hapon, ang dagat muhunas alas 4:14 sa hapon, mutaob sa alas 10:45 sa gabi. Philippine Standard Time alas 7:54 sa buntag, gikan diri sa Mactan Pag-asa Visayas, DOST Jomar Clarino. Dagang salamat Sir Jomar Clarino ug maayong buntag yung tanan dinas Pag-asa Mactan. Karon arita sa atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, to take effect in January, Cebu City to lay off 154 traffic enforcers. Sa Super Balita sa Sunstar, Misis kabit na aktuhan nga nagsex, bana pulis misulod sa lawak sa pension house sa lungsod sa Dalaget. Sa The Freeman, due to right-of-way problem, DPWH 7 stops flood projects. Sa Banat News, sa The Freeman, naglami unta apan napakgang sa mga pulis, asawa kabit nasakpan. Sa Philippine Daily Inquirer, House drops GSIS SSS from Maharlika plan. Sa Philippine Star, House drops SSS GSIS funds from Maharlika. Sa Manila Bulletin, UN clause review sought. Ug sa Tempo, drug bust, nets PIDEA officer. Mao kadtong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik ka may padangat kaninyong mga balita nga nahipo sa itong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy.
Balik sa Hello CEBU, Maayong Buntag Pinoy, ug karon sa atong mga balita. Nagunas tong mga balita karong buntag, mga nausik nga bakuna sa nasod misaka na sa 22 bilyones ka pesos. Sagad sa mga nausik nga bakuna na expire tungod sa kamubo sa shelf life ug kadaghanan gipalit pa sa pribadong sektor. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Giklaro sa officer in charge sa Department of Health nga si Dr. Maria Rosario Vergere nga ang nausik nga 22 billion pesos nga bakuna mobot na sa 44 milyones ka mga bakuna nga nangadaot. Mato ni Vergere nga kun ang usa ka dosage sa bakuna nagkantidad og tag 500 pesos matag usa. Niadtong Nobyembre 21 gitug-an ni Vergere nga ang 15.6 billion pesos nga mga bakuna mobot na sa 31 milyones ka mga shots nga nangadaot. Sagad sa mga nasayang nga bakuna na expire tungod sa kahamubo sa shelf life nini ug kadaghanan gipalit pa sa mga pribadong sektor. Laing hinungdan nga nga-expire ang mga bakuna tungod kay nagduha-duha matud pa ang mga Pinoy nga magpabakuna karong katapusan sa tuig tungod sa pagkunhod na usab sa mga kaso batok COVID-19. Gian Navarro, CCTN News. Sa laing bahin, kagamahanan sa probinsya sa Subo ug 13 ka mga ahensya nagpirmahay alang sa giumol nga One Cebu Interagency Interdiction Task Force. Kabahin kini sa subsub nga kampanya sa Kapitolyo aron masumpo ang illegal nga druga sa Subo. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Nagpakita sa kahiusahan ang kagamhanan sa probinsya sa Subo og 13 ka mga hingtungdang ahensya aron malusad sa hingpit ang One Cebu Interagency Interdiction Task Force batok sa ginadiling drogas. Nagpinirmahanay ning Miyerkules sa buntag silang Gobernador Gwendolyn Garcia, PRO 7 Director Brigadier General Roderick Augustus Alba ug PDEA 7 Director Levi Ortiz alang sa giumol nilang task force. Apil usab sa pagpirma ang mga kadagkuan gikan sa mga airport ug seaport authorities, kasundaluhan, Philippine Coast Guard, mga law enforcement agencies ug uban pa. Samtang miapil usab sa pagpirma isip mga saksi ang mga opisyal gikan sa dakbayan sa Sugbo, Mandawi ug sa ubang dapit sa probinsya. Naumol ang One Cebu IAITF tungod sa deklarasyon ni Gobernador Garcia nga mao ang all-out war batok ginadiling drugas. Pinagi sa mong task force kinahanglan nilang mapugnan ang paghitak sa ginadiling drugas ngadto sa matag komunidad. Usa sa mga lakang nga himuon mao ang pagbabag sa drugas gikan pa lang sa mga entry area sa tibok isla sa Sugbo. Human mipirma sa Memorandum of Agreement, mipasalig ang PNP ug PDEA sa pagtuman sa ilang tahas isip mga sakop sa task force. What we are doing now is saving lives, saving the life of a potential drug victim, saving the life of possible crime due to illegal drugs. We are in support to One Cebu, to our effort today, to our governor and all the mayors of the Tri-Cities. Let's make Cebu a stronghold of anti-illegal drug warriors. Cebu Island is not a source of illegal drugs. Ang droga papasok dito sa atin. So ano yung avenues? So mostly our ports and our vast and porous coastlines. So with the launching of this task force at hopefully may mga substations na tayo with composite elements of the different members of the task force. Malaking tulong po ito, no, to prevent the entry of illegal drugs in Cebu Island and hopefully ma-replicate to sa other areas. Alam ni Gobernador Garcia nga makaguba sa relasyon sa pamilya o komunidad ang paghitak sa ginadiling drugas. Nakita hinuon kini sa mga nanglabay nga krimen sa managlaing bahin sa probinsya. Mong kinahanglan niyang mahunong ang giingong lifestyle sa mga drugista, pinaagi sa ilang hiniusang puwersa. These substances can enter our ports, seaports or airports. We will already have a team in every port on standby to ensure that we will make it very, very difficult for these drug suppliers to make Cebu their marketplace. Ipanginaw kayo ni Garcia nga pinagi silang Memorandum of Agreement sa One Cebu IAITF, seryoson ngayon nila kini pinaagi sa buhat. Pero ang ako lang unta nga makitaan nga naning kamot kay kiba ko sa gauge ana crime rate
drop. We will have a peaceful and orderly society here in Cebu. Kaya sama sa akong giingon, if we cannot fight this, then there's no peace and order to talk about. If there is no peace and order, there's no tourism to talk about. There's no business to talk about. So there's no progress to talk about. Ian Navarro, CCTN News. Sa laing-bahing syudad sa Mandaue padayong mudili sa paggamit ug pagbaligya sa mga pabuto alang sa umaabot nga Pasko ug bag-ong tuig. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Padayong gidili sa dakbayan sa Mandaue ang paggamit og pagbaligya og pabuto. Matud ni Mayor Jonas Cortez nga nahisgutan na usab kini nila sa Mandaue City Police Office. Kaya atong gibuhat ni aging tuig ato lang gyapong iban, no? Iban sa syudad ang paggamit sa pabuto ni adto pang tuig 2017 aron paglikay sa posibleng disgrasya nga mahitabo tungod sa pabuto. Matud ni Cortez nga susama sa ning labay nga mga tuig, posibleng ang fireworks display og pyrotechnics lang ang ilang tugtan. Matud ni ini nga makipagtigom pa siya sa Bureau of Fire and Protection og Mandaue Police kabahin sa guidelines. Fireworks mao nay butanga guidelines, no, kung sa gikuan. Public nya do na tingali mga precautionary measures, do na sa application na pagabuhaton sila. Og magkuan sila public display sa kuan sa fireworks. Dugang pa sa mayor nga magpatawag unya siya og meeting sa mga negosyo nga naa sa Mandaue nga nagbaligya og mga pabuto. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa dugang balita, implementasyon sa himsugbo nga health program sa Kapitolyo sugdan sa Argao ug sa Karkar karong weekend. Dungan kini sa ipahigayon nila nga halapad nga medical mission, di na mga kabus ang makapahimos niini. Ang kasayuran ihatod ni Gia Navarro. Gibuteg ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga laumang masugdan ang pagpanghatag og libreng tambalog medical supplies sa mga Sugbuanon karong weekend. Pinagi kini sa ilang himsugbo kun himsug nga sugbo program din ipaagi na sa QR coded nga reseta ang distribution sa mga libreng medical services ngadto sa mga indigent Cebuanos. Matud ni Garcia nga hapit nang mahuman ang pag-encode sa QR code nga ibutang sa mga prescription slips diin pinamahan kini sa physician on duty, municipal social welfare head og hospital chief. Ang mga makapahimo sa mong libre medical services kadto mga pasyente sa provincial og district hospitals sa probinsya. I think the system is still being perfected, but we will be able now to start the implementation. You know, there is a medical mission in Argao or in Karkar, na sa Argao District Hospital or sa Karkar Provincial Hospital. Ambot hay maguna, but that will be on December 10 and 11. Mo na atong gitarget nga mo'y mauna. Ipanghatag nila ang mga QR-coded nga reseta karong Sabado ug Domingo sa lungsod sa Argao ug dakbayan sa Karkar atol na sa ilang medical mission. Diyo sabtistingan ang sistema sa himsugbo program diin makuha ang libreng tambalog medical supplies ngadto sa mga partner merchants pinagi sa maong high-tech nga reseta. So that katong mga kinahanglan nilang mga tambal mai-issue na lang sa katong QR coded nga prescription slips para mapalit sa mga indigents. May namdomang nagpirmahanay ang kapin sa 40 ka mga partner merchants alang sa himsugbo program diin 85 million pesos ang ilang gigahin alang niini gikan sa pondo sa DOH ug sa Malasakit Fund. Gian Navarro, CCTN News. Sa atong katapusang balita, kapulisan sa syudad sa Lapu-Lapu nagtuo nga ang ilang hugot nga pagpatuman sa mga local ordinances dako og natabang sa pagpaubo sa krimen sa syudad. Ang kasayuran ihatod ni Fudge Anthony Inso. Dako ang pagtuo sa kapulisan sa syudad sa Lapu-Lapu nga ilang hugot nga pagpatuman sa mga local ordinances. Dako kinig natabang sa pagpakunhod sa krimen sa syudad. Kini magitugan ni Police Colonel Elmer Lim, hepe sa Lapu-Lapu City Police Office kon LCPO. Gitugan ni Lim nga sa milabay nga simana mikabot sa 1,079 ka mga tao ang ilang nadakpan tungod sa paglapas sa mga lokal nga ordinansa sa syudad. Kini sama na lang sa curfew kadtong dili magsulob ug sinina di pagsulob og prescribed nga helmet sa mga motorista ug uban pa. 2017
dinhi. So makita nato dinhi nga usa sa ato ang mga nakapaubos gyud o nakapa-maintain sa kahapsay ug kalinaw maoning simple, no? Implementation of local ordinance nga nakakontribute sa pag-prevent sa krimen. No, napil nila ang ato ang presence, no. Ganto mga nadakpan ang giisyuhan lang hinoon og citation tickets. Gitugan usab ni Lin nga sa kasamtangan ubos ra hinoon ang mga krimen nga ilang natala. Suma ni Lin nga gitutukan nila karon ang 8 focus crimes sama na lang sa kawat, tulis, lungkab og physical injury. Walay pagsaka, normal siya. But still ang ato ang 8 focus crime nahiuna ang ato ang theft, robbery and physical injury. Watch Anthony Inso, CCTN News. Bawang itong mga balita nga nahipo sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabari. Itong nakita og nabati sa Sayri 47, dini sa CCTN Channel 47 News Radio, DYHP. Dugang mga balita o pag-isgot-isgot sa mga balita. Way ubay yun, 154 kama kaswal nga empleyado o matawag ba natong empleyado ni sila? Empleyado gyapon tawag nini sa Cebu City Traffic Office ang mataktak sugod karong Enero 1 sa ato pagkutob na lang sila karong buwan sa Disyembre. Si head sa CCTO, Raquel Arce, ni Buntag, na ang alokasyon sa personal service sa CCTO alang sa 2023 makalapas na sa limitasyon nga gikatakda sa Department of Budget and Management. Sa pagkakaroon adunay 554 ka mga casual nga empleyado ubos sa CCTO ug kadaghanan kanila gipakatap sa field alang sa traffic duties. Gumikan ini si RC nito niingon nga muminos ang manpower sa CCTO sa kadalanan aron unta mo dumala sa trapiko atol sa sinulog 2023. O di karoy problemahan ni Raquel Arce kay sumapa ni Arce nga gawa sa mga casual nga empleyado ang iyang buhatan sa CCTO adunay 20 ka regular personnel ug usa ka gatos ka job order employees. Matubang tuno siya karon sangguniang panglusod karong Biyernes ugma alang sa public hearing sa proposed budget sa CCTO ug iyang hangion nga ibilin sila sa buwan lang sa Enero kay gamiton niya sa pagman sa traffic nining umaabot na sinulog. Muna iyang gihangyo nga kutob lang karong Enero. Paita, no? Mawag nga ubay-ubay maguni. Ubay-ubay ni mga higala ang timangkag 154 katiyan. May sila ra doon na ibutang kadaghanan ini ang estimate nini is 1 employee multiplied by the wife and 3 children. So mga 5 gyud sa ka pamilya. So perting daghana na in town, hapit sa 1,000 ka pamilya ang wadan sa panginabuhian na dili na in town magkakaon og tarong. Di ba, Cons? Kung naibudgan ani Sir Vice, nganong niabot og ingon ani kadaghan and unsay basis for the selection process? Unsa man who will make the cut ba? Kadtong kining pili-pili god kinilagot politika mo gani Cons? Yeah, but you know, nabay uban din na sir nga dugay na nagserbisyo which kanabang nilabay naglain-laing mga administrasyon, which also means nga kanang they must have done something good to be able to stay there even with the changing of seasons. Ang nakadaot niya na kay ang ilang GO ko usahay extend mo lang. Punta ka ng GO is 6 months.
extend muna nga daghan kayong kinahanglan uta nga regular employees pero wa nila irregular GO rayon casual GO mo gid daghan kay diha nya mo na nga inihapay na kinantangay na in town kini mga GO mo'y maigo in town o in town ni mo karaghanan gyud nga in town kasakit sa paghitabo kay sa taban nga kutob raman sa taon sila diha mura nga ambot kung saon taon nila pagkalaki niya ang hangyo gani kutob lang karong buwan na dili lang ta tangtangon sila karong buwan na kay dili tungod kay maluoy sila kung dili tungod kay ilang gamiton alang sa umaabot na sinulog at napaita kining tahay butang ka di nagsabot sa usahay nini ba kunya maghisgot og kwarta porque naghanag kwarta maghisgot og kwarta ug binilyon nga kwarta o kana lang pinato ka ganina imong hisgutan kun nga nausik nga balor sa bakuna 22 bilyones. Oo, pero sige na lang to kay katong value sa bakuna ang uban ato bought by the private sector. Ug moingon na lang gyud tag dire sa Cebu City kana na lang yung makahatag kag pila ka milyon ngadto sa Vice Mayor's League pero ang imuhang mga kaugalingong tao nga moy nagwadwad des init ug uwan nga moy mga traffic enforcer di nimo masalbar tungod lang gyud kay mauna kinahanglan kutob na lang sila karong tuiga murag sa likot man paminaon luoy ba kanasan pila to 5 billion ihatag sa Vice Mayor's League. Mutabang siguro tag-una sa tong tugkaran oy before ta mutabang anang ubang mga lugar. Pagkaluoy tinood. Anyway. Kining ang gikagubtan kay Maharlika Fund kung tungod kay daghan Maharlika Investment Fund daghan na mga misupak bisan gani igsuon ni Presidente Bongbong Marcos, Jaime Marcos, kurang gaduda naman. Daghan kayong mga kaniadto nga mo duko lang paawt ka mga senador nga kining naas administrasyon. Karon maningog naman, doon na mga pagduda. Ang uban yun, outright yun ingon nga dili ni magsilbi. Labi na nga i-appeal ang sa investment ang kwarta gikan sa GSIS ug SSS. Unang karon nausap ang tuno. Ang proposed Maharlika Investment Fund dili na mag-appeal sa kwarta sa GSIS o sa SSS. Kaya nahadlok sila nga tingali kining mga pensyon sa mga pensyonado in town ma-appeal nid ka ug sa linaw dayon katunaw. Atol sa press briefing atong kagabi si Marikina 2nd District Representative Stella Kimbo mi-announce kang House of Representatives Committee on Appropriations mo convene karong uma sa pag-amendar sa mga balaod nun ug tangtango na ang 125 billion gikan sa GSIS ug 50 bilyones gikan sa SSS na naa isgutan kiniubo sa House Bill number 6398. Si Kimbo, ang Senior Vice Chairperson sa Committee on Appropriations, usa sa mga authors nining maong bill. O kana, pero butlang, uyo na ba ang mga tao? Kay kiniramang yun, kadaghanan ang ilang gikatlukan kinimang pension fund sa GSIS o SSS. Kung galing di na namin i-appeal, okay na? Kaya kinikong investment fund, by the word itself, i-invest manggod ni. I-invest ni, dili lang din sa sunod sa nasod, kung dili dito sa ubang mga nasod, i-invest na to. Kunya, aron mo kita kini ang maong kwarta. Although this is nothing new, no? Kaya because even ang SSS o GSIS, doon naman sila mga investable funds niya na ilang invest, dili man nila itago na ilang kwarta, doon naman sa mga investments. Pero
Mao lagi na dili ka ng mga risgo kay mga investment. Doon naman do'y mga gawas diyan ang nahitabo dito sa Malaysia nga ingon ani nga wealth fund nila nga nasuod sa bulsa dito silang Prime Minister, muna na priso ng Prime Minister dito. But kining sa uban usab nga mga susama niini ang katong sa mga sakop sa militar, sa tawag nila atong ilang fund. Nawasa, nahugs, linaw, dahil katunaw. Basta uban pa, daghan kayo ng mga fan-fan ngayon ini nga mga hanaw lang. Unang gikadlukan nila, pero ang uban, mingon nga, si Presidente Bongbong bitaw, muhimong chair niya na. Madaba na yun niya na. Kunya, ang mga authors, si Agaw ni Bongbong, na si House Speaker Romualdez, o niya anak mismo, si Sandro Marcos, kunya si Yeda Romualdez, na asawa sa Speaker, murang sila ra. Murang nagdudag yun ang mga tao. But this time, I think without the inclusion of GSIS and the SSS, I think murang palatabol o gamay, murang kaon-kaon tingali gamay sa mga tao. Atong pabuto no kung sa reaction nini sa mga tao kon. Yeah, but the Philippine Chamber of Commerce and Industry also joined other major business groups sa pag-question ni ining proposed Maharlika Fund. Matod sa PCCI, that the unstable market conditions make it a poor time to start. So, di ta makaingon, no? Kining nga maura gyud ni reason or will make it sound a bit better kay si PCCI President George Barcelon auhag gani sa gobyerno nga tagag igong panahon to take their time in studying the fund and assessing its benefits. Sa iyang pamahayag niingon si Barcelon nga whether there's a need for it and how much putting up such a fund will benefit the Philippines, that's a question that the government should analyze. If it's not going to give us that much advantage, might as well invest in our country. There are resources to be invested and there are other sectors that can be looked into. Niingon siya nga, I think after this being vetted, the government would take time. There is no rush to go into this, whether over a period of months or years. Put it in the back burner and see how things would play out. So, then, di ba, kanig giingon man nga, ang kining Maharlika Fund, motigom nig 275 billion pesos from government pension funds, pero karon as you said, naibag-o, tangtango na tong SSS and GSIS, but it would still involve funds from banks, the national budget for investments in big-ticket national development projects and other assets. But several concerned groups and economists na ni hang, dili ani ka ng mga kanang makaingon ta nga dili gyud suito ning mga ingon ani. Many concerned groups and economists have criticized it for possibly endangering the welfare of pensioners included. So karon butan na to matangtang na. But then again, they pointed out that it lacked enough safeguards. They raised the concern that rushing to set up a sovereign wealth fund now may worsen the country's economy given that we already have bleak market conditions and a 14-year high inflation. Kung tanawon ko ng mga nahitabo sa gawas, ang kining uncertainty, even some of the funds of other nations before have been doing very well, but lately, they have been suffering. Yang gitumbok sab how even historically successful funds like Singapore's Temasek have already taken a beating due to factors beyond their control, including the war in Ukraine, high interest rates, and even the collapse of FTX. Recently, Temasek lost its entire $275 million investment as the cryptocurrency platform declared bankruptcy. So doon nagikunoy uncertainty in the financial world outside because of geopolitical issues and recently the cryptocurrency fiasco. Ihang gitumbok nga kinahanglan yun nga ang gobyerno will put on hold the plan should the Maharlika Fund bill hurdle both House of Congress and maybe study whether there's more source of funds that would not affect pension funds and other mga importante nga mga pundo nga delikadong isugal ba. But other than the pension funds, sir, do we really have funds nga
pwede natong isugal kay para nako sugal man eh. You don't know what's going to happen ba, mubalik ba gyud ni mo or di. Kining investment sugal gyud akon kay Yes. mahimo nga mo ganansya ka, mahimo sad nga mo kuan ka, Tiuro. masilbi ka. Correct. So sugal gyud na. Kay dili para sugal hapit antarang nasod mo musud ya. Mubuhat ana. True. So mo na gipangutana which I think is something kitang mga ordinaryo dili mga ekonomista would understand, no? Would be something for us to think about kay sa iyang pag-question sa paggamit aning mga pundo sa gobyerno, iyang gitumbok nga ang issue karon matud pa kay ang tinugdan gyud sa pundo unsa may sourcing of funds for the sovereign wealth fund. Sa ubang mga nasod, ang ilahang mga tinugdan nagikan sa resources sama anang trade surplus. In the Middle East, doon na sila lana. Sa ubang mga nasod, doon na sila trade surplus. So, importante matud pa nga mangutana tas tong kauglingon asa man magikan ang pundo. Kay kung moingon kag tigum-tigumon lang kining tawag nilang pooling of resources from the revenues of the national government, central bank, government-owned financing institutions, posible gyud matud pa nga maka-apekto ni sa sustainability sa welfare system of the country and the financial standing. Kaning uban maka-nosebleed na ni nga mga termino, pero padayon gyud ni siya nga mobalik sa pangutana asa tagikan ani nga pundo. Wa man tay lana. Wa sad tay ingon tag kanang income generating revenue nga ato agyud, di ba? Ito, para sa ako yung pagsabot din reading sa uban ng mga rason sa investments nga kanang ka mga surplus funds nila mo ilang i-invest mo nilang gitawag og wealth fund. Dili kay para sa atuang nga ginutong kay kwarta mangutang gaytang daghan ka dagko kay tanan para atong gamiton diri para ibayad sa atong utang. Kaya karon maghimo-himo tanan ning investment mas may lagi og duna kay og sigurado gyud nya duna gyud kay daghang kwarta. Mao na nga ako unta kini bang mga katong imong gibasa karon gi-quote nimo nga ekonomista o kinsa pa ning ubang mga ekonomista. I hope that the Congress will come up with ingon na to nga public hearing about this aron nga manganha sa nang maong mga experts no mga economists aron ilang inunta matubag kini mga baruganan nila ni Sandro Marcos nila ni Congressman Salceda nila ni Congresswoman Kimbo nila ni kanhi presidente karon Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo mo man mga mo man mga ekonomista nga sige doso nining wealth fund kining Africa Investment Fund. Correct. Now karon atong paminahon sila ra pirmi mo guwa kay sila may as gobyerno kat karon nga nangguwa na karon ang uban nga mga inila nga mga ekonomista murag doon na uban nga murag nangatras na. Yes. In fact, ang PCCI, sir, ni igo sad ning ang PCCI ni-revise, kung atong paminaw, ni-revise sa ilang baruganan, ang Philippine Chamber of Commerce and Industry, nahimo ning ilang revision, human ang 12 ka top business and economic policy groups niluwat og joint statement of concern nga nagsupak sa proposed nga pondo lakip na niini kaning Makati Business Club, Management Association of the Philippines ug ang Financial Executive Institute of the Philippines. Paggawas aning usa ka dosena nga mga inila nga mga business and economic policy groups na usab ang baruganan sab sa PCCI. Good. Even central bank governor. Could you imagine bagong tinudlo ni Presidente Marcos? Central Bank Governor, ingon siya dili ako ipagamit ng kwarta o pananglita ako ipabuton aron para i-invest diha. So, karon, I don't know, all the more, even if this will pass through, even if this will hurdle the lower house, votes, but inigabot rin Senado murag kana na di magbiang-biangkon, and I know na murag it will not be a walk in the park as far as
senators are concerned. No? Yeah. Kining What mao, do you think, bilo. sir, with the statement issued by Senator Amy Marcos at the very beginning of the discussion regarding the Maharlika Fund? Do you think she would also make a play for it in the Senate? Nagkagawas karon, although she issued a statement earlier, sa sayo nga bahin, doon na yung mga niingon ha, nga mga pagduha-duha, and si Senator Risa Ontiveros, well, of course, as expected, niingon siya, I will be sure to bring these points up on the Senate floor at the proper time. For now, this so-called Maharlika Fund is setting off many alarm bells. Long-term consequences will be felt if we establish a sovereign wealth fund prematurely. So she's not really saying that we will not or we do not want. It's a matter of timing. Kay ningon man siya nga, lisod ko no, if we establish it prematurely. So, ang akong tanawan ni sir, katoy mong giingon nga na medyo friction between the first family and the, what do you call her, first sister. She's also part of the first family, right? But the first family really is Lam, si Lisa Arneta Marcos, and then the children of the president. So Senator Amy Marcos has said quite a very makaingon tag unexpected statement. Others even question it as a good cop, bad cop mo. But with your statement earlier this week, do you think she will also be very noisy in Senate when the time comes? I think so, because especially now nga murag daghar kay mga senador nga mialalay kaniya, murag sigurado ko kay katong uban gud murag man tong nagpaabot pa to kay mga alalay lagi ni Marcos hadlok sa tumutingog against nini kay whether you like it or not, Marcos naningo ko aning ini. But karon nga ang sister na uban nga mga pro Marcos administration senators nga murag dili na sa uyo. Chis Escudero for one. Chis Escudero is an independent-minded senator and he is not in favor as of this time nining maong wealth fund. So I think it's about time na dili ipugos sa presidente kini mga yun ini. Kay kung galing iyaning i-president, iyaning ipugos na hadlok ko. At galing it will only create friction, on between the executive and the legislative or ang duha bagid houses of Congress. So may tingali nga unity maka kalimti lang sana. Anyway, that's not really very important. Para namo di na importante kayo kay di man na ingon nga ibutang na kay ron tagaan ta mo kwarta pareha na mga scam ba na unan ka karon after 1 month hapit na mo doble dili man na ingon na so ato nang klaruhon, and then kwarta taginuton dili mga surplus funds dili pareha ng ubang mga nasod oil sa Saudi Arabia nga gas so wa sila kibaw sa buhaton sa kwarta invest sa Norway man tingali to do na sa to ilaha nga kuan nga income na dako ilasan gi basta niya na. So even Singapore now ang ilang investment ngayon ini sa ilahang kuan sa ilahang fund na ingon ini murag wa tayo mo kita og dako murag shaky sab. So I think they're even thinking about I don't know what, but muna gihimo mo sa example even ang Singapore maayos sab kana sila mo kuan sa pagkakaroon at least sa karon dili kay maayo ang return. So that means this is not the proper time to invest. So ay dili la pugson. Balik ta kon. Balik ta man sa pipila ka pahinumdum. Please stand by. Hello Cebu. Hello Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, may buntag Pinoy. Di ay nindot kayong nauna-unaan kon sa usa sa mga kongresista nato si Marcoleta. Kini bang pagkaon sa mga astronauts? Gusto niya na mag-imbento sa ini para ipakaon sa mga pubring mga Pilipino. Kini gitawag og food pills. Pill lang, dili yun na kaon nga ko. Murag tablita pa lang tingali. Kini kuno, di ka gutumon so pipila ka adlaw or tinahangnan pa gali. Bisag
buwan di ka gutumon. Mo man ikanon ko sa mga astronauts dito sa space. O rin nahuna-hunaan ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta sa confirmation hearing ni Department of Science and Technology Secretary Renato Umali Solidum Jr. Suma pa niya nga ang astronauts mo survive dito sa space. Bisag way pagkaon, way cooking food dito. I'm thinking aloud na kung sakali pong makaimbento tayo noong kinakain nila, ibibigay ko po sa mga mahihirap na kababayan natin. Even for months, hindi sila kakain. Hindi sila mamatay. Tumapang Marcoleta ito sa hearing sa Commission on Appointments, Committee in Science and Technology. Sir, pero kanang food pill, sir, ba, equivalent ram na siya to 1 meal. So, di na ka mukaon. Tomorrow lang kag pill every kaon. Ang iyang pasabot nini, tingali, di sa may tabong 1 meal niya sa kabuan, no? 1 meal raman na. Kada kaon tingali, usa ka pill. Usa ka pill. Mura vitamins. Even for months that they don't eat, they will not die. Meron pa ba tayong ganon? Magkahimo, magkunotag ingon ni Ana? Ano, di man ka, no? Di Solidum, mitubag in the negative, noting that what is available right now are meals ready to eat for disaster victims which have a shell life of 6 months. Yang isplikar ang iyang idea. Tuma ni Marcoleta, example of a food pill that could be taken only once, cons, but last for weeks already. Na, mo na giingon sir nga wa pa na naimbintoy. Hasta gay ka na imong giingon nga food pill di man gay nakaigo kag kinahanglan man gid gay nag vitamins and micronutrients matod pa sa mga eksperto. Naunsa nam tani Kasi po yung astronauts pag kinain niya yun, mo na din nagikaw sa astronauts. It will last for several days, if not months. Kasi yung mahirap talaga, wala po silang makakain. Ang astronauts mo ako kunonikon. Ito, palliative lang. Meaning to say, we just have to fill up the gap kung sakaling matulungan natin ang poorest of the poor, na imbento po yung pildoras na yun, whatever, kahit anong kulay po yun, tatanggapin ko. Natay ko, sir, may pasal, mag-imbento naman lang kay Tana, mag-imbento na lang sa tagpil nga makawagtang korupsyon kay murag ang nakapurdoy na to, di man kakuwang sa pagkaon, ka naman kakurakot sa mga naas katungdanan. Mo na, murag, daghang reklamo ani mo kalakiha, mga tindiro ni mga restaurant, mga tindiro bugas ni dili na sugot na hindi na sa malinan. Di man sad sir, kay bisag daan ay mabutang ang mga vitamins, mura siya vitamins, bawa man gyapon siya calories, mag-need magyapon kag carbohydrates oy. Pero gitubag siya sunodong kon. Ato ng tanawon. Lain sa kay di niya i-approve. ang ansag imong sungagon. Mo na giingon sir the diplomatic way. Yang ipasaligan ang committee kon that food security is the concern of DOST. Other issues. Muna na. So, ito tanawon. Palok-palo apol sa taning kuan kanang Marcoleta. Unsa na may resulta ninyo? Naka-imbita na mo. Amo nagitistingan ni bakukang mo imo. Pwede ba rin mo imo? Murag pag-hearing sir ba ang atong mga kongresista sir ba murag kanang ang nakakita lagi ko sa Inquirer niingon ko no kaning mga suggestions katay mong giingon nga kanang inventing astronaut food, kining puncturing a volcano, ang kining kunong confirmation hearing ni Secretary Renato Solidum Jr. ang termino nga gigamit sa Inquirer sir no, descended into a theater of the absurd. Murag lamia pagkasulti pero in short ba kung bisayon pa nato na hugs ba hinungdan kay descended into a theater of the absurd kay si Camiguin Representative Jordan Jesus Romualdo nangutanam sad niya sir niingon man sad siya nga ang DOST ba makahimo og metal drill nga kanang gigamit para sa mga
kanang paghimo og spaceship aron matusok ang mga bulkan. Yan ang pangutana, sir. Unya, ang mag di ba mahimong di ka mo tubag sila sa kay mong katawan, di ba di mo ka mo address nila directly mo ingon magay ka, Mr. Chair, if I may, tubag sa dayon ka. So ang iyang gipangutana sir, kana man pwede ba ta makaimbento kanang pisa gamit drill, kanang murag barina gamit sa paghimog kanang spaceship mo itong gamiton para itusok na to sa mga bulkan. Niingon ng kongresista, ningon siya, mutana ko kay kung kaning mga materials nga gamiton para himog rocket maka-withhold heat in going to the moon or space exploration can be used to drill holes in volcanoes. Ang lava ko na mugawas so that ang bulkan di ko na mubuto. Doon na ba ko na-study kay nakuryoso ko. Imagine ko no, if space rockets do not melt when they return from space, why can't we use it to drill holes so that volcanoes will no longer erupt? Ingnan silang solido nga ang volcanoes, murag nag-lesson si Secretary Solido, ang volcanoes spew out materials due to the build-up of pressure and high temperature gikan sa sud. Even if one would tamper with the volcano, it may trigger eruption, not stop it, because the magma is more enormous than whatever trigger we want to do. We cannot control it. It might actually cause the volcano to explode as we lessen the pressure. If we lessen the pressure of the volcano at the top, it might trigger the sudden rise of magma. It will explode. That's why nobody has tried to do that. Di ba, sir? Natubag. Wa punis mga kongresista yun. Kuha na lang yun, mahimo lagi na. Mayngon si Solido, sir, kamo na lang pag DOST, sir niya, ako na lang pag congressman. Unsa gyud ka? At nagkabuhan ko taning ano. Kaya diha, kung daghang kay mangguwa diha. Katong sa una, katong si Cordoba mo kuan ba kading commission on audit karon. Nagbuhat to nabalik ang ABS-CBN kay kuan man NTC commissioner mo na siya kanadto. Daghan kayo sahay nga murag wa nas lugar ba. Lima ka sir na appeal. Na-appeal kog pangutana sir unsa imong favorite movie? Na yung mga ingon so nakaingon sa quote. Actually nindot man na sir kung ang uban ba para nako mas may mantanaw kog mga ana, you will see the qualities and the abilities of the people you put in power. You will really see there kanang kinsay maayo, kinsay maayo na sir ba makakita ka. Usay good makaingon ko nga ano maning lagi uban sir makaanay gyud ko nga ano inaanim lang line of questioning. Uy muram gyud ka nang ilig yung hasi-hasion ba. And then I realized ang uban just because para few minutes rabi na allotted nila sir ba. Diba? So, yes. Kanang makaingon siguro, sige, it's your time to shine. Shine diha, pero at the end of the day, nagpabili ng kamatuoran nga you are in Congress just for 3 years and then subject for re-election, but those people you are grilling, sometimes to the point of being rude na, ibastos na ba in front of people. The fact remains na ang uban ana are really professionals who are good at what they do. Kanang say makaingon ko bang pwede ram ko na tarong og pangutana gud. Pero kaning imong giingon nga sa DOST funny sad kay malingaw sad ka magtan-aw ba. Well, di asay at akong nabasahan ko. Kay pirmi magugong-dungog as a matter of fact, may tabo din ako when I was under katong ko sa kuang kidney something. Dialysis. Gilimit ko pag inom og tubig, mga 3 glasses of water lang. After that, basta normal na, ang pirmi na itong madungog is kinahanglan you have to drink at least or a minimum of 8 glasses of water a day. Di ba? Mo na yung dungog na ito pirmi. Kana, yung kuno mo yung kinahanglan yun. Di may ako nabasahan karon. Kinaraan ako na. Bisan ko nung maminus niya na, don't worry. That advice is probably wrong anyway. According to new research published in journal Science, nakitan nga ang most healthy adults
kining mo inom og 8 cups of water a day is completely necessary or unnecessary. Ang advice is misguided in part because it doesn't take into account all the water that we get from our food and other beverages like coffee and tea. Kinahanglan na i-apil nag-ihap. Parang cup coffee, soft drinks, tea, kung sa parang uban ni mo pagkaon diya nga dunay ba kanabang pakwan, kanang tubigon, apil man nagkanta. The research found that our water needs vary from one person to next and depend on factors like your age, sex, size, physical activity levels, o climate that you live in. Ang author sa mong study na karayon, ng healthy adult, why benefit niling pag-inom og 8 cups of water a day? Dili sa ni kuyaw. Kay og panalitang masubraan sad, ipagawa raman sa nimo ang extra water nga imong i-consume. Muna nga, if you drink 8 cups of water a day, you'll be fine. You're just going to be spending a lot more time sa bathroom. Balik-balik ka. Suma ni Herman Ponger, Professor of Evolutionary Anthropology of Global Health sa Duke University and co-author of the study. The advice to drink 8 cups of water a day stems from a 1945 recommendation from the Food and Nutrition Board of the National Research Council, which encouraged adults to consume about 64 ounces of water daily. Ang recommendation referred to a person's total daily intake of water, including from all their foods and beverages. But it was widely misinterpreted to mean that people should drink 8-ounce glass of water every day. So, ang ubang mga eksperto, milalis, ang widely held belief was not rooted in science. One study of 883 ka mga elderly adults, for example, nakita nila nga way ebidensya of dehydration among the 227 people in the study na ilang ipainom lang og 6 glasses of water daily, di tinuod nga ma-dehydrated ka until we have more evidence-based documentation that fluid intake of 8 glasses per day improves some aspect of our elderly person's health. Wagin ko no, dili na tinuod. Ang science course mag-usap-usap, kaya tumingon kinahanglan usara ka itlog ng adlaw. Karon, kausara, karon bisag pilag mong itlog. Depende sa depende sa studies. Cons? Depende sa studies, sir. Kay developing man na permi, wala man ay kahumanan, daghan man gyud mag-research. So sa una mayon sila harmful to eat eggs, but now if you see other studies or other kanang mga diets food mo ingon mo recommend nga eggs are okay kay protein. So ang uban gyud mo ingon go for the egg whites. So okay, so at least as many as you can, but egg whites. Na. Okay, katapusan ko nga duha kuno ka flood control projects na mauntanin kuno yung makapugong sa baha din sa Cebu City, i-abandonar sa Department of Public Works and Highways, DPWH, tungod kay doon ay problema sa road right-of-way acquisition. Maunig ingon ni DPWH Project Maintenance Division Head, June de la Cruz, nga napugos sila paghunong sa proyekto tungod kang ilang request alang sa kwarta alang abayad sa road right-of-way na disapproved. So, ang task force invited the DPWH officials aron unta pagutan-on ug ngano man nga wa man mahuman ang project sa Barangay Tihero ug Barangay Tagunol sa Wasak Pardo dinhi sa Cebu City. Apan mo lagi na wa mahuman kay way kwarta. Kunya ang may tabo niya na dunak ni uban nga mikiha ang mga tagiya ug mga yuta ora na nga disod ta dili ini ora nga di gidi madali-dali. Pero
Di ako nabasahan sa kang Chiking Sharis kang editor Chiking Sharis. Yun siya nga. Kanina ako nung kuhan, abot, murag itawag mo tingnan yung programang Eli Baquero. Si Mayor Mike Rama. Kay kana day ko nung Singapore-like. O kanang like Singapore. May lain day ko nung na. Kana ko nung, ang Cebu ko nung iyang gusto, Singapore-like lang. Ato pa pupariha sa Singapore. Dili like Singapore. Dili yung guno Singapore. Kundi Singapore-like lang. Muna. Ate parang kung Ate padangat ang giandam ni Tatay Dodong ano yung pulong kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Ang tao nga way gitago sa kauglingon o dili mahadlok nga ipagawas kung unsa siya usa ka transparent nga pagkatao. Kung ang tao transparent, siya motugot ka ang uban makakita sa unsay naa sa ilang kiladman o dili magpakaruning. Kay usa kadakong sayo ang pagpakita kung unsay sukway sa tinuod nimong pagkatao. Hilimbungan nimo ang imong kauglingon, ang Ginoo ug ang ubang tao. Dunay mahigayon nga kinahanglan nga mahibaw ang uban. Dunay higayon nga kinahanglan mahibaw ang kadaghanan. Labi na kung kini may kalabutan sa imong pagkatao. Mas maayo nga ipakita mo ang tinuod nga kamaturan aron mahimo kang hingpit nga kagawas mo. Sa Efeso 4:25 nagingon, busa, ayaw na kong pagpamaka. Isulti ninyo ang tinuod ngadto sa iyong isikataho, kay kitang tanan, bahin man sa lawas ni Kristo. May soul, mo kini ang pulong na naghatag og giya sa itong kinabuhi. Magampo kita. Langit nung amahan, hatagi kami sa imong grasya, nga musunod sa unsay imong kabubuton dinhi kanako. Mao kini ang among tinguha, kay tinguha man sab namo nga mahatagan ka og kahimot sa among mga kinabuhi. Amen. Sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo ay nagtapos sa atong tulumanon. Daghang salamat sa Koyog sa Philippine Airlines. Thank you very much. Archbishop Jose Palma. Nanaydayanan Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat at mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Anton, Miss Joanne. Sa newsroom, Sir Michael, Sir Adel, Sir Raymond, Sir Bruce. Ug diri sa studio, si Ferdy. Ako si Maluy Nakanda Tabar. Ako sa Manny de los Santos Rabacal. Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. God bless. Bye.